Wala na tao. Wala, dire ko nagdugay. Tas wala na tao. Kuya ko lang! Halaka. Daghang kinabaguan, of course. Paduol lang tawo ko kabalo sa itsura. Oh, mao ni siyang store sa una. Sikat. Adi mo ni tindahan sa una pero minti megakaon. Dili pod mo nagyan going to sa campus, pero kani sakop ni sa campus ang tawagan ni College Park. So karon after naman maniud do mo diretso lenta sa balay syempre ni Kuya Tulang, pangitawon nato. So kung gipangitan ako ang balay ni Kuya Tulang, karinderya siya sa una. Di ako nagworking as mamaligya og balot, magluto og balot, magbantay sa karinderya. And ug mao na ni kani purang karinderya sa una gay di ko kakaon usahay. Pero muni siyang balay ni Kuya Tulang, asa ka sila? Kaguba man. As in, wala na siyang Kuya Tulang. Wala na tao. Wala, dire ko nagdugay. Tas wala na tao. Dugay na nga wala na yung karinderya. Dugay na ay. So dire sa una, dire ko, ako hindi kabantay. Ngayon, nakinomdom ako, dagang kinamisa dire bangko. Tas dire na yun. Ang iyang amo dire pero hindi kabantay, buntag kung gabi. Tapos kaning ilalong dire sa una, dire ang mushroom ni Kuya Tulang, kaya mga uhong. So dire na ibutang ang mga mushroom sa una. Actually po dire guys, nag-start ko dire sa una, kay ako ang nag-wiring sa ilang boarding house. So sideline ko na ako ang mag-wiring, so kung saan ako ngayon mo para ang mag-iswila. So kani mo na ilang mga borders sa buwan. Probably ilang mga borders dire nga nang-graduate 2017 daw. So kani nga area sa una dinhig lang magluto, napadala ang kusina. Wala pa ni siya. Dire ako kinabutang ang mga stock sa suka. So muning boarding house mo sa una. So kani tanan wiring ani tanan ako ang naghimo. Ako na ang wire. Good. Wala ka. Muning room. Tapos kani nga room is ako ang isa sa pinaka-permero nagpuyo diri. So kani duha man siya ka room. Duha ka room pero ako hindi isa. Kay close mo na akong barkada sa Bikas. So giisa na mo iba ako ay nagbangag ani diri ko lang. Dili Kani nga room ako pang nagbangag ani. Hindi mo na mong isa kwarto upat mi diri tapos ang Bikas gimo na mong studyhanan. Gilibre ko dahil kong isa ka room. So akong isa ka room sa una, kani. Second to diri sa last. First kani, diri ko nagstay nga dugay nga kwarto. So diri ko nagstay mo ni akong pinaka room sa una. Diri ko gadugay. Diri na among labhanan. Nahimo ko na ko ning kwarto, kauban na ko ang isa ka IT, si Master Neil, Master Neil. Diri ko ang kwarto, diri ko na kuyapan. Dire ko na kuyapan sa una, kuyapan ko kay hago kapoy kayo. Katong eskwela kag dali-dali, muulit ni kag alas 11 kay babantay sa kanang karinderya up to alauna, alas 2 sa hapon tapos alas 2 kinahanglan ka maligo mukhaon na ka kay madutik ang mo eskwela kog 2:30. Rutinary siya. So gibigay diha ko na kuyapan pero ay nakabantay kay eskwela. Si Master lang siguro to. So ana wala pa si Kuya Tulang, balikan lang siya na ako sa taud-taud. So after few years po di ay gikan diri, nakabalhin po dayon ko after mag third year college na ako, nagbalhin din ko sa Bikas boarding house. So boarding house lagi. So nag-working student gyapon ko. Nana, so kuan lang duha ka balay gikan kang Kuya Tulang. So isa ikaduha dayon. So diri po ko nagdugay. Actually, ang pagpa-eskwela nako is grabe nga paningkamot lang gid nga asin gabalhin-balhin gid ko sa mga kuan kung kinsay magpa-working sa kuha, kung asa ko pwede mabuhi-buhi. Kung asa ko pwede makatrabaho. Bisag unsa na lang. So morning nga area. Morning ang area. Sud ani nga balay. Asip basin diri. Nalipat. Kana bitong gibungaw nagagmayo kay 9 what is 9 years na padbaya. Ayo. Tao. Nalipat pa ko kaya abi na ako ganang kuan, abi na ako motong balay sa akong classmate di ay. Gibungaw na ko.
Kani nga balay sa una kahoy ni siya nga pataas karon kay gisiminto siya. So tuwara ang CR mo sa una nga intaw inig magbaha malunupan ang CR. Tapos sirado siya. Pero still buhi pagyapon ang payag ni Ma'am Ging kani makita na diri. Bayag ni Ma'am Ging. Nala extension nga kuan. So dihe pag ko nadugay daghan kay bulak ng San Francisco. So sa likod na nga payag abot yun makita man nato na dire. Ay tuwara di maklaro nako. Budigto akong permerong higalas nis likod ani nga gamay na dira ang payag nga diha yapon ko nag printing. So daghan na kisagbot. Karon paingon tag sampagita. Tama. Ito guys, ang sunod likod sa among sa College Park is na diha Humayan. So if ever gusto ka magtuon, gusto ka magyakayaka kas dapig, gusto ka magtuon, pwede ka magtubang sa Humayan. So dire mi na mag-standby. So kana diya nga area pa San Fernando Bukidnon nga side. Tas kani makita nato ang Musuan Peak. Kanay mo na siyang Mount Musuan or Mount Kalayo. So almost all students kasagaran gyud nga kuan mo graduate dire, makakatkat gyud ana nga bukid kay mag-tree planting man. Ang Sampaguita diha ang first na ko nga boarding house pero wala ko yung nag-working student at first. Kuan ko dira. Nag-board ko pero sige kog pangawat og bahaw sa akong kuan sa akong mga boardmate. Labi na kato akong mga boardmate sa una, Lampidong, silang Edgar Gagno nga nasa Canada. Kanang magduta-duta na sila, mabilin ko sa boarding house, edi wow, pangano na ko ilang bahaw, solve akong problema. Nana ko sa Sampaguita nga area. Dire ko nag-board sa una way back 2008. So sa pengen ko sa akong first nga boarding house. Anara, permiro na akong kuano, permiro na akong kwarto. Diya kayo ba? Dito ka to Dire ka permiro ko eh. Oh na yan. Tapos ang technique na ko sa una guys, para ito mabusog ito ako kay aside sa mga kog bahaw sa kaldero kay ang mga bahaw mangud nila sa mga board beats sa una ilang usik-usikan mo nang every time before sa mabahaw ako nang kanon so makasave na ako sa bulungagon. Ay nawala na diri oh. Sa una pug di na ako kat dira kay ako kay na dira wala sa akong time. Sa una diri nay mga sayuti nga magkampat diri nga sayuti. So mga udlo sayuti mahurot ako ko rin. Ari sa kada ko mapunuan sa kalamungay dira ako ray makaupo sa kalamungay. So kalamungay ug udlo sayuti nya kanang mga pikas balay. Ilang tanong bitaw nga mga kanang mga kamuti nga mga dahon-dahon wagi diri. Ako po na tanan ako nang malaras og kutlo tanan may kusudan. Karon balikan ang Kuya Tulang murag silang balay nanay sakyanan basig si Kuya Tulang nani. Kuya Tulang! Sir! Look! Young at art. Hey, ora gyapon do inausab. Si Kuya Tulang, nakapiyot ta. Ano yun, sir? Love you. Ay, puno na gano'n? Wala. Jadi, nandan ka? Boy-bulkit ang mga kalong niya. Bulbulki ka, di ba? Boy-bulkit. Ako na sa boy-bulkit. Mas nailan ko na sa una nga, Chumi. Ang real name na ko, Chumi. Sumuling boarding house, ang suri na. Amo, nag-suri kayo na yan. Tingala ko, nabunggad naman. Trontan mo magkuhan. Paulan ni Madam. Ika, kung ako si plano. Oo. Huwag man na lang imanuro sa sulod sa campus. Kaya siyempre, unahan man ako sa Kuya Tulang in town, no? Mori, pang dagwaya, gyapon, way kausaban. Hindi sa buti, wapo. Ay, grabe mo kasaban. Paita. Grabe, paita. Oh, Kita si. grabe pagiging sakyanan, no? Pangat na mga ano? Ah, pa. Ipatubangan pag ito. Patubangan pag ito kuno. Kani. Dapat ni Mason. Ya. Sira, sir. Sir. Grabe Kuya Tulang pugi mga pong gayo. Atong seatbelt pero di mo tingog yung daghang gigayang salamat sa akong mga landlords ug landlady sa Central Mindanao University. Isagid mo sa hinungdan nga nakahuman ko sa akong pag-eskwela. Daghang gigayang salamat. Amping mong tanan. Love you.